Live gikan sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, pasaylo nag-ngiob pa mi aning higayuna kay wa pa mo pakita gyud ang adlaw diri sa among nahimutangan, pero hinaot mo hayag-hayag na kining atong video karon taud-taud ini sidlak na gyud sa adlaw. Kumusta ang inyong adlawng Domingo? Dagasalamat na kamatama og sayo bisan kon weekend. Kabahin karon sa long weekend kay holiday ugma diri sa ato sa Sugbo sa tibuok Pilipinas. Giabante ang pagtimaan sa regular holiday sa Bonifacio Day imbis na naandan ng Nobyembre 30 isumpay sa weekend. Pagpatigbabaw sa holiday economics ng gikupya ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Busa, why klase o why trabaho, regular non-working holiday ugmang adlawa din sa atong nasod. Karong buntaga atong isgutan ang kahimtang sa panahon ni kanaog na ang amihan o nagkadool na din sa ato sa Subo o sa Kabisayan o sa Mindanao. In fact, pagmata na ko ganyan alas 4 sa hapon, kanina alas 4 sa kadlawan, perting tugnawa din sa amo. Medyo kusog ang huros sa hangin din sa among nahibutangan sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon. Kumusta man ang inyong pagbangon? Kumusta man ang inyong pagmata? Mas bugnaw ba karon kaysa nangaging mga adlaw? Karong buntaga sa ang dili maayong balita, musaka gyud ang presyo sa lana. Gamay ra hinuon ang pagsaka sa presyo sa lana, pero hasta ang gasolina. Dako ang kahigayonan nga musaka ang presyo sa lana sugod karong Martes, karong semanaha. Ang nakalapad sa mga kadaot sa shear line o sa low pressure area, gi-consolidate na sa National Disaster Risk Reduction and Management Council ang ilang mga reports nga nakuha gikan sa mga local government units. Duha gyud ang konfirmado nga namatay, usa ang naangol sa pagbaha o pagdahili sa yuta sa nakalilang bahin din sa Kabisayan o sa Mindanao o sa Luzon tungod sa kombinasyon sa shear line o sa low pressure area nga nakasud din sa ato sa niaging mga adlaw. Karong butaga sab ang pagpahibaw sa Department of Health nga padayong nisaka ang atong mga kaso sa flu, pero di na sa makapaspas sa nangaging mga simana. Maayon ang balita agikan sa DOH, pero ningon ang DOH di pakakumpiyansaan ang atong sitwasyon sa flu, sa mga influenza cases o influenza-like illnesses, kana mga ILI cases nga gi-monitor sa Department of Health sa tibuok Pilipinas. Ang may balita din sa ato sa Sugbo ug Central Visayas, wa na musaka ang mga kaso sa flu o hinaot nga dili na intawon ta matrang kaso karong Nobyembre o karong Disyembre pagsugat sa Pasko o sa bagong tuig, pero ni pasidaan ang DOH nga posibleng musulbong pagbalik ang mga kaso sa flu unya sa sunod tuig. Sa 2024, sa Enero 2024. Karong buntaga sab atong isgutan ang ikadawang hugna sa pag-release sa mga pihag sa Hamas o mga pineriso sa Israel. Nakaangkon o mga kakulian, gipasangilan sa Hamas ang Israel nga nakalapas sa ilang gikasabutan, pero nahilot ra sa Estados Unidos o sa Qatar o madayon ang ikaduhang captive swap diha sa Gaza o nagpadayon na hinayon ang ikaduhang adlaw sa ceasefire. Mas daghan pa gyud ng mga hinabang pagkaon, tambal, tubig o fuel. Apil na ang cooking gas na pasuod sa labing unang higayon dito sa Gaza. Binagi sa paningkamot sa United Nations, sa Egypt, sa Qatar, sa Estados Unidos, and of course, ubos sa pagtugot sa Israel o sa Hamas. Karong butaga sa bang atong viewers' views sa inyong mga opinion sa mga isyong natuki o matuki sa ato mga programa, o doon natay resulta sa usara kadua sa Philippine Basketball Association o sa resulta o sa mga schedules mga dua sa National Basketball Association o sa atong kasayuran kinoy ko yan niya usa ka syudad na biktima o mapangahason kay nga pagpanulis kagahapon. Gipangita ang mayor, wa. Gipangita ang bisi mayor, wa. Pulos nagbakasyon ang duha kalabing tag-as nga mga opisyal. Ining maong dakbayan, maubaning hinungdan nga wa na magkadimao ang literato ining lugara. Ato ng kuy-kuyon, karong buntaga. Kumusta man ang atong kahimtang sa panahon, ang siyudad ug ang probinsya sa Subo gipasinanan sa pag-asa nga porting inita o porting alimuuta tibok adlaw karong adlaw, tungod ni sa pagdominar na sa easterlies ang init nga hangin gikan sa Pasifiko o sa localized
thunderstorms. Mao'y nagdominar sa atong kahimtang sa panahon din sa syudad o sa probinsya sa Subo. Ang shear line, kining utlanan sa Easterlies, ang init nga hangin gikan sa Pasifiko o amihan, ang bugnaw nga hangin gikan sa Siberia o sa China, naakaroon mahimutang sa eastern section sa southern Luzon. So hopefully, maupaus-us pagina sa musulod ng mga adlaw, padung din sa ato sa Kabisayan o sa Mindanao. Ang amihan, nakaapiktar karon sa northern o sa central Luzon. O ang Easterlies, mo'y nagdominar sa tibok Kabisayan o Mindanao. Sa ato pa, ang atong kahimtang sa panahon din sa syudad o sa probinsya sa Subo, mapanganurun ta, nga ito sa mapanganurun kaayo, doon natin patak-patak kapag-uwan, pagpanunog o pagpangilat, o taas ang atong temperatura karong adlawa tungod ining pagdominar sa Easterlies o sa localized thunderstorms. Mausim ni kahimtang sa panahon sa Bohol, sa Negros Oriental o sa Siquijor, sa Tibuok, Central Visayas. Mausim ni kahimtang sa panahon sa Leyte, sa Rinleyte, Biliran, Samar, Northern Samar o Eastern Samar, Tibuok, Eastern Visayas. O mausim ni kahimtang sa panahon sa Bacolod, sa Iloilo, nga naamahimutang ang Iloilo City ang second most bike-friendly city sa Tibuok Pilipinas sa Pasidungog para sa mga syudad nga nihatag yun mga bike lanes, luwas ng mga agianan sa mga siklista. Ug ingon man sa tibuok Western Visayas, mausab ni kahimtang sa panahon sa Surigao City, diha sa Surigao del Norte, sa Davao City, sa Davao Region, sa Cagayan de Oro City, ug sa Northern Mindanao, sa Zamboanga City, ug sa tibuok Western Mindanao, tibuok Mindanao. Parihag kahimtang sa panahon nato din sa Subo, dominado sa Easterlies ug sa localized thunderstorms. So ato pangitaon, hain naman ron ang amihan, naagihapon ang amihan sa Metro Manila. Sana all ang Metro Manila nagpahimus na ron sa katugnaw sa amihan. Cagayan Valley, ang teritoryo ni kani Senate President, karon Presidential Legal Counsel, Juan Ponce Enrile, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Ilocos Region, ubang bahin sa Cordillera Administrative Region, o ubang bahin sa Central Luzon, o ubang pambahin sa Calabarzon. Sila mo'y naka-enjoy sa kabugnaw na sa temperatura gikan sa amihan. Ang maayong balita, karong buntaga doon tayo bonus gikan ni retired pag-asa Visayas Director Oscar Tabada, iyatang gihatagan sa iyang 7-day special localized weather forecast ug outlook din sa Cebu City o sa Cebu Province. Sugod karong adlawa, November 26, hangtod unya sa December 2. Nagasalamat Director Tabada nining imong kakugihan sa paghatag namo ining maong abanting kasayuran. Ang modominar nato ang kahimtang sa panahon karong semana mao ang shear line ang panag-abot sa bugnaw ug init nga hangin, ang easterlies ang init nga hangin sa Pasifiko ug ang localized thunderstorms. Karong adlaw, Domingo, November 26, pakita ang adlaw. So karon daw buhayag ta diri sa among palibot, nagdagdom man among dagway sa among video hadto ning higayuna tungod sa kangiob ba sa among palibot. Pero sa akong luyo, mauna ang silangan nga bahin sa Subo, pakita na ang adlaw. So hopefully, mahayag-hayag nagjutay ang atong video karong buntaga sa atong programa. Gamay ra ang kahigayunan sa uwan. 20% ra ang kahigayunan sa uwan karong adlaw. Ang hangin gikan sa amihanan silangan o amihan, mauna ni ang muhuros nga hangin diri sa ato, hinay ra 10 to 15 kilometers per hour. Ang atong kadagatan, slight to moderate, luwas sa gagmay ng mga sakayan. Ang temperatura 25 to 32 degrees Celsius inita. Ang atong heat index 38 degrees Celsius alauna karong hapon. Ugma, Lunes, holiday, November 27, ug Martes, November 28. Pakita gihapon ang adlaw, pero doon na naipipila ka pandung na panganod. Ug doon na sa patak-patak kapag uwan, inig kabuntag. Ugma, sugod ugma, hantod Martes. Partly cloudy, unya mupakita ang adlaw later tomorrow afternoon. Ang chance of rain mosaka to 40%. Ang hangin gikan sa northeast 10 to 15 kilometers per hour. Ang kadagatan slight to moderate, luwas sa gagmay ng mga sakayan. Ang temperatura 25 to 31 degrees Celsius, us-usog jutay. Ang ato heat index us-usog jutay 37 degrees Celsius between 12 noon and 3 p.m. Ugma ni og sa Martes. Ini ka Miyerkules, November 29, mapanganuro na ang atong kalangitan. Doon natin patak-patak ang pag-uwan, mahimong mas lapad ang pag-uwan ini kahapon. Ang chance of rain mosaka na to 80%.
So uwan na ta, kas dako nang kahigayon sa uwan sa Miyerkules. Ang hangin gikan sa northeast 10 to 15 kilometers per hour. Ang atong kadagatan slight to moderate, luwas sa gagmay mga sakayan. Ang temperatura 25 to 31 degrees Celsius. Ang heat index 37 degrees Celsius, sugod alas 12 sa uto hangtod alas 2 sa hapon. Inig ka Huwebes o Biyernes, November 30 o December 1. Timan-i November 30, dili na holiday, kay gibalhin ang holiday sa November 30, ugma na, November 27. Pero ang Bonifacio Day commemoration, ipahigayon gihapon sa November 30. Mapanganurun ang atong kalangitan, pero magpakita ang adlaw, doon ay patak-patak ang pag-uwan, ang chance of rain mauus-us ngadto sa 40%. Ang hangin, gikan sa north-northeast, 15 to 25 kilometers per hour, makusog og jutay. Ang atong kadagatan, moderate. Luwas gihapon sa gagmay ng mga sakayan. Ang temperatura, 26 to 31 degrees Celsius. Ang heat index, magpabilin nga 37 degrees Celsius from 12 noon to 1 p.m. Og inig ka Sabado, December 2. Mapanganuron ang atong kalangitan, pero mapakita sa bang adlaw. Scattered rains na, doon na natin patak-patak ang pag-uwan. Ang chance of rain, musaka og jutay nga to sa 50%. Ang hangin, gikan sa northeast, 15 to 25 kilometers per hour. Ang atong kadagatan, moderate, luwas sa gagmay mga sakayan. Ang temperatura, 26 to 31 degrees Celsius. Ang atong heat index, 37 degrees Celsius, 11 a.m. hangtod 1 p.m. Daghang salamat, retired Pag-asa Vice Director Oscar Tabada, sa imong pagtukaw, sa imong pagtuon, o sa imong mapailubod na pagpasabot namo sa umaabot nato nga kahimtang sa panahon. Ang di may balita sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, nagkalapad pagyud ang kadaot nga ilang na dokumento o ilang na verify tungod sa pagbaha o pagdahili sa yuta, tungod sa shoreline o sa local, sa low pressure area LPA na niigo dinis ato sa nasod labi na sa Visayas ug Mindanao sa niagi nga mga adlaw. Matud sa NDRRMC, duha ka mga tawo ang konfirmado nga namatay, usa ang konfirmado nga na injured, na angol tungod sa pagbaha o sa pagdahili sa yuta. Combined effects sa shoreline o sa low pressure area. Gireport sa NDRRMC nga ang shoreline o ang low pressure area nakaapektar o 985,733 ka mga individuals. Dula no sa kamilyon ka mga mulupyo sa Kabisaya ug Mindanao ang apektado sa shoreline o sa LPA. Niabot og 270 ka mga panimay ang naguba. 255 ang partial na naguba ng mga panimay og 45 ang totally damaged ng mga panimay. Ang kadaot sa agrikultura nibalor na og 38.6 million pesos. Niabot og ang mga mangingisda og ang mga mag-uumang apektado niabot og 1,571. Matod sa NDRRMC, ang wa maagi nga kadalanan ni saka na nga to sa 101 dekana mga dan gibahaan o gidahili ang yuta. 101 ka mga dan ang naguba tungod sa shoreline o sa LPA. Siyam ka mga taytayan ang wasab maagi sa mga sakyanan. Samtang unom ka pantalan o duha ka mga airports ang non-operational pahangtod karon. Grabihas kadaot na. Hantod karon unom ka pantalan og duha ka tugpahanan di pa magamit tungod sa wa pa maayo human sa shoreline o sa low pressure area. Wa hinoy natanggong ang mga pasahero sa mga ro-ro vessels o sa mga motor bangkas. Sa isinta ka mga lungsod ang nahiagom og power interruption, na putlan sila sa ilang supply sa kuryente, samtang upat ka lugar ang naputlan og linya sa komunikasyon. Usa ka syudad ang naapektuhan ang water supply. Samtang gisuspenso ang mga klase sa mga bata sa 180 ka mga lungsod o mga syudad. 32 sab ka mga lugar ang nipatuman og work suspensions. Ingon ana kalapad ang kahasol sa nganhiaguman sa Subo, sa Kabisayan o sa Mindanao tungod sa kombinasyon sa shoreline na panag-abot sa bugnaw og init nga hangin
ug sa low pressure area nga nakasud sa Philippine Area of Responsibility sa niaging semana. Ang di may balita, maong pasidaan sa pag-asa nga ang El Nino nagkagrabe ang epekto o nagkataas pag yun ang iyang lahutay. Posible karong buwan sa Nobyembre, musamot ang grabing kainit o kanihit sa uwan tungod sa El Nino. Unya, posibleng muabot ng Hunyo sa sunod tuig. Imbis Marso ra sa sunod tuig ang manamana nga lahutay sa El Nino, posibleng ma-extend o another quarter, another 3 months, hantod June 2024. Ang epekto sa El Nino. O sa sunod tuig, mas mong grabe pag yun ang atong kahimtang, ang atong kainit o kanihit sa uwan din sa Subo. Pasabot ang atong supply sa tubig labing gihulga. So atong pahinumduman kada usa masakop sa pamilya, magdaginot gyuta sa tubig. Mayingon tag gamay ra ng among madaginot ng tubig. Kung kitang tanan magdaginot, kadako sa atong madaginot, kadako sa lahutay, mainat ang atong supply sa tubig, dili ta magkaus-kaus, dili ta mag rasyon og tubig simbako. Kung tinuod ni pasidaan sa pag-asa nga unya sa sunod tuig maghuwaw ta dinhi sa Subo. Matud sa pag-asa, ang El Nino nga nahiuguman karon sa Pilipinas nagkagrabi samtang nagkapupos ang mga adlaw karong tuiga. Ang lahutay sa El Nino gi-extend sa pag-asa og laing tuto ka buwan. Kini tungod sa parang pagsaka sa temperatura sa kadagatan, nilapas na og 1.5 degrees Celsius ang pagsaka sa temperatura. So mo na hinungdan sa El Nino. Ang makadaot nga epekto sa El Nino mo extend hantud second quarter next year. Sa ato pa, imbis January to March lang ang uri lang nga barabana, April to June, April, May ug June ang extension sa El Nino next year. Mo na latest nga warning sa pag-asa. Matod sa pag-asa, ang peak sa El Nino magsugod na karumbuan sa Nobyembre hangtod sa Enero sa sunod tuig 2024. Pero ang iyang extended nga epekto mabatyagan paghihapon sa musulod ng mga buwan sa bagong tuig. So mahiagom na og huwaw o ganihit sa uwan ang nagkalilibahin din sa Kabisayan, apil na ta sa Subo sa sunod tuig sa 2024. Umuon ni pasidaan sa pag-asa, inig ka Marso sa sunod tuig, ang Subo mahiagom na og dry spell. Pasabot tuto ka sunod-sunod nga buwan nga minus ang atong uwan. Umuon ni definition sa dry spell, tuto ka buwan nga below normal ang atong rainfall. Og mo samot pagyod ang epekto sa El Nino, dinhi Subo mag-drought na ta unya sa Mayo. Huwaw na kita unya sa Mayo. Ang definition sa pag-asa sa drought, 5 kabuwan nga below normal ang rainfall dinhi sa ato. So ma-extend from 3 months dry spell ta, extend pa gyud lang 2 kabuwan by May next year. Maghuwaw na kita dinhi sa Subo. Sus. Problema ng daan ang ato supply sa tubig munihit pag yun sa musulod ng mga buwan. Pasidaan ni sa pag-asa na nagkagrabi ang epekto sa El Nino. So ay mong usik-usik palihog og tubig. Doon ako'y kaila na uwahi na kayo niyang nabantayan na usa sa ilang mga toilet bowl kanang bitong inig-flush niya, normal ra, pero di mo hunong. Mapuno na ang tangke, di mo hunong. Ang nakapait, iyang nabatyagan, mga pila na kaadlaw. Kay kini ko nung ilang comfort room, ilang restroom, na may para ni guest ba, para sa ilang mga bisita. Taon-taon naman wala sila mga bisita, so mga kapi na kuno simana. So possibly, kapi na ni simana na sige o glik. So gikoyawan siya karon nagtanaw, nagpaabot siyang water bill. Parti na kuas yung bayranan sa tubig. Kay kapi na sa simana, wala niyong babantay, nagsige di o glik ang iyang toilet bowl. So ay good, mo kumpiyansa. Sige ha gyud kada adlaw kun mahimo kada adlaw tan-awa ang tanang gripo labi na kanang daghang gripo sa gawas di mo kabantay tingali kay ang gripo na naipon sa mga tanom so perti na ding basaa diha nya natabunan sa mga sagbot o mga tanom di ka kabantay tan-awa gyud susiha gyud wa ba maglik kay sus
usikas tubig. Mag-guilty ta ana nga nakatampo ta sa kanihit sa tubig din sa Subo. Nagnihit na tangdaang tubig. Pahutdan pagita simbako og tubig na magkaus-kaus na ta ini. Manong karon pa lang, pangita na mong alternatibo ng mga tinubdan sa tubig. I'm sure doon na mo'y mga gripo sa tubig, doon na mo'y gisaligan ka sa inyong tubig, pero ayaw mong kumpiyansa ana. Just in case, simbako layo rato, tabukon o pito kalaod, mga madan, mauughan ka ng inyong tinubdan sa tubig, pangita mo og tinubdan daan. Namoy silingan diha nga dunay bomba, amiguha daan, kaila-ilahan na ng daan, kaysa unya mo mumnuktok nga nagdaan na mong basiyo nga balde. Kung wag yun din dool, pangita na mo diha og laing water sources, possible water sources. Asa mo makapalit og tubig or mo deliver mag tubig diha sa inyo. Aron nga, sus kahasol na ba? Tiyaw mo na, igmata niyo wag kay tubig, wag kay ikaligo, wag kay ilungag, wag kay ihugas sa iyong plato. So, mangandam na tangdaan. Kay piki ng daan na to supply sa tubig, musamot pag yun. Tungod sa nagagrabing epekto sa El Nino. Ang di may balita, musaka ang presyo sa lana. Dinis ato, og sa tibok Pilipinas. Unya sa Martes sa sunod simana. Human sa katapusang adlaw sa trading, gikwinta sa mga oil traders, ilan natino ang krudo, ang gasolina o kerosene, saka. Ang gasolina ramoy doon ay kahigayunan na lansang. Dili mo usos, pero posible malansang ang presyo sa gasolina. Mao na bana-bana sa kadakuan sa Department of Energy o sa mga oil companies. Ang krudo, gitagdang musaka o 20 centavos ngadto sa 50 centavos kada litro. Ang gasolina, posibleng lansang, way saka, way usos, posibleng sa musaka o 30 centavos kada litro. Ang kerosene, gikabalak ang musaka o 30 centavos ngadto sa 50 centavos kada litro. So, saka tanan. Posible ang gasolina readily. Muna nga, advice nga to sa mga motorista, patubil mong daan garong weekend. Daghan na ba mong lakaw kay long weekend, patubil mong daan. Ayaw mo paabos Martes. Kay kamo yun ang matampalingan ining pagsaka sa presyo sa lana. Human sa sunod-sunod nga pag-us-us, karon patilawon na sa taog saka sa presyo sa lana. Din sa ato sa mga gasoline stations sa Subo o sa ubambahin sa Pilipinas. So kamo doon naman may mga biyahe, pangutanaw niyo mga higala asay barato ng mga gasoline stations, kaya ting malabyan ninyo sa inyong mga biyahe at doon mo dito patubil. Naman sa ito mga amigo nga masigis sa og share, labi na kini mga, ang ila ba yun, masigis sila og lakaw kada adlaw, na sila mga negosyo, na sila mga panginabuhi, niya makaagi sila, makatabang kayo kung inyo may hatagan og ideya. Diha sa South Road Properties, for example, asa may kinabartuhan diya nga gasoline station. There is reclamation areas Mandawi. Daghan naman sila ng gasoline stations din eh. Asa man ang kinabartuhan nga gasoline station. Sa National Highway, gikan in Jequenco, Cebu City, Natalio Bacalso, Talisay City, hanto diri sa MC Briones sa Mandawi City, nasunong highway diri sa Consolacion, asa man dapita diri ang kinabartuhan o mga gasoline stations. Ibutang diya sa atong comment box, atong basahon, aron mahatagan o giya ang atong mga motorista. Just in case, maagian nila ng mga gasoline stations. There is kanduman, asa may kinabaratuhan ng gasoline station. Diyas Manila, Dalamban area, asa may kinabaratuhan ng gasoline station. Sa Guadalupe, Banawa area, Dirama, asa man ang kinabaratuhan diya ng mga gasoline stations. Maliw, hatagi may og idea. Diyas Talisay, Diyas Miglanilia, Diyas Naga. Just in case, doon natin mga motorista nga masuroy diha tungod sa long weekend, asa mang dapita na makapatubil sila o barato, mas barato diha sa Miglanilia. Although ko ka specify sa lugar, pero diha di gasoline stations na limpyo kay restroom. So naisugos lawas anak mo sa Miglanilia eh. As ka limpyohan ang ilang restroom diha. So in out mga gasoline stations, mauna lang na ilas ang insitibo ba sa ilang mga motorista na di ikauaw ng ilang mga restroom diha para sa mga motorista nga nagbiyahe in town nga maabdan sa sugo sa lawas.
hulga sa usa ka transport group hangto 200 mil ka mga POJ drivers sa posibleng mawa sa ilang mga ruta, permanente na na dili mobiyahe, dili mamasada. Pasidaan ni sa Manibela pagtapos sa tutok adlaw nila nga transport strike dito sa Metro Manila. Matod sa Manibela, doon na sila 200,000 members, mga POJ drivers ni sa Metro Manila o sa abang bahin sa Pilipinas. Naniingon, kundi yun paminaon ang ilang auhag nga usbon ang mga lagda sa Public Utility Vehicle Modernization Program sa gobyerno, magita na silang laing kahinguhaan. Mubiya na sila sa pagpamasada. At di naman sila tugutan. Kay traditional man ni ilang POJs, yung mga modern jeepneys na malay tugutan kung mapuno na ilang mga ruta. So, sila ilang kapilian. Gawa sa pagpamutos, di man sila ka-afford 2 million kada unit, 2 million pesos kada unit. Ang bago ng mga jeepneys na gi-prescribe sa atong gobyerno, asa man itawang silang kwarta. Unya, subsidies gobyerno, pero tinggamaya. Ang mga loan packages, dago kay interest. Dili gid haom para sa gagmay intawon ng mga POJ drivers and operators. Munang niingon ang Manibela, posible mo decider sila pagbiya na lang sa ilang mga ruta. Kung ilang nahibawan gikan sa umang mga transport groups sama sa piston nga mausab. Kung wagin sila ang kahinguhaan, ang magpakilimos na lang sila diyasdan, mangita na lang sila. Uglain nga kahinguhaan. So posible mo, biya sila sa ilang mga ruta. Ug matud sa Manibela, moresulta ni og transportation crisis. Unsa ang pag-ilis sa gobyerno ini mga ruta nga biyaan sa mga traditional POJs. Nya karon dako pa kaayo nabahin sa atong inadlaw nga commute, inadlaw nga pagpamasayro ang giserbisyuhan sa mga public traditional POJs. Kaya di pa magiging paigo ang gitaganon sa mga modern jeepneys. Matod sa nasunong presidente sa Manibela nga si Mar Valbuena nga ang iyang grupo wa mo blackmail sa gobyerno. Di panghudlat kuno sa gobyerno ng ila. Pero nipasidaan na silang daan na posibleng muhukom sila sa pagbiya na lang sa ilang mga ruta. Pag mahimo na hinong permanente ang ilang transport strike, di na sila mubalik pagpamasada. Matod ni Valbuena nga ang ilang transport strike na nakamatuod ng mga modern jeepneys di pagyud paigo sa kadaghan sa mga pasahero nga natanggong. Ang Manibela ug ang piston ang pasiugdag duha ka buwag nga transport strike nagtuto ka adlaw sa niaging semana. Aron sa pagprotesta sa December 31 na deadline sa franchise consolidation nga may requirement aron maka-apply sa POV modernization program sa gobyerno. Na atong paminahon, ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o ang Departamento sa Transportasyon, mga hulga na gani ngayon ini, mukalit lang ni sila ang likoy. Isog kayo nga, why compromise? Kini mga lagdaan mo ipatuman niya, mukalit lang yung, usbon niya na ito eh. Di man ni maayo din yung mga lagdaan. Nga nung karoon pa man ninyo istoryahe. Pastilan. Kini nga itong mga ahensya sa gobyerno, mag-drawing-drawing sa papel sa way pagsusi unsay epekto ana sa tinuod nga kinabuhi. Good news o bad news gikan sa Department of Health. Unahon na to ang good news. Hinay na lang ang pagsaka sa mga kaso sa flu, sa mga trangkaso dinhi sa Subo o sa mabahin sa Pilipinas. Ang bad news, dili pa kakumpiyansaan ang sitwasyon. Kundi magbantay ang katawhan, balik og sulbong ang tinagdanay, balik sa mga og layat ang ato mga kaso sa flu sama sa nahitabo sa nangagi ng mga semana. Di lang dinhi Subo, labi na dito sa Northern Mindanao, sa Southern Mindanao, o sa bambahin sa Pilipinas. Matod sa Department of Health, ang influenza-like cases din sa Pilipinas, nagsaka gihapon pero at a slower pace. Gamay hinay na ang iyang pagsaka sa mga kaso. Sa katapusang tutong at sa upat kasimana, October 15 to October 28, nakarecord ang Department of Health og 10,242 cases sa tibok Pilipinas. Mas ubos ni og 20% kaysa mga kaso
sa gisundan nga duha ka semana. Pero matud sa Department of Health, ang trend kinahanglan nga bantayan kay ang mga kaso posibleng mosulbong pagbalik. Sa uwahi nga mga report sa dawat sa DOH, sulbong na sa pagbalik ang mga kaso, although slower na ang pace sa increase. As of November 11 this year, ang Pilipinas doon na ay 182,721 ka mga kaso sa trangkaso. Takana, dulaan na 200,000 ang gipanghilantan, gipangubo, gipangtrangkaso. Ug underreported ni. Kay sobras katunga ini, wa mo report sa ospital. Kay kasagaran nato kun ubo lang, karat lang ato tutunlan, sipon lang, trangkaso lang, ana ra mantas bay. Mutoma ra man ta og paracetamol. Di naman ta magpahiling o mga doktor. So, wa na ma-appeal sa surveillance. Di na ni makitaan sa Department of Health. Kaya wa man ma-appeal sa surveillance system sa DOH ang mga pasyente nga naara sa bay. Ang laing maayong balita, why rehiyon? Appeal ang Central Visayas, wa mosaka ang mga kaso between October 1 and November 11. So, sa niaging kapin o sa kabuan, kita din ni Sugbo o Central Visayas, nagpabiling maura ang ato mga kaso, wa na mosaka, wa na mosulbong ang ato mga kaso. Except Bicol Region. So, bantay-bantay mo diya si Ronald Lim sa Masbate. Silang si Roger siya, taga Masbate man ni sila. Ang Bicol Region, maura'y bugtong rehiyon na nisaka ang mga kaso sa trangkaso sa niaging kapin o sa kabuan. Nipasidaan sa Department of Health, nag-anticipate sila nga ang mga kaso magpadayon sa pag-uso sa musunod ng mga simana hangtod sa pagtapos karong tuiga. Pero, naingon ang DOH, usulbong sa nipagbalik ang mga kaso inigsugod sa bagong tuig sa Enero 2024. Munang gidasig sa Department of Health ang publiko sa pag-employ og layers of protection. Muna ilang termino, layers of protection. Nakalilain ng mga sapaw sa pagpanalipod sa atong kaugalingon. Usas mga panagang sa flu cases, mao ang face mask. So naa ganit ang crowded areas, maduol ganit ang mga enclosed area, masutaan ang mga congested areas, face mask. Or pag adto lang mo mga lugar, adto lang mo mga on, adto lang mo mga standby sa mga lugar nga doon ay adequate ventilation. Kana mga lugar nga naghuom, ya daghang kay nagubo, daghang kay nagatsi, kuyaw. Ayaw mong dugay ang lugar. O ikatulo, pabakuna. Although kung karon pa ka pabakuna, uwahin na. Kaya kining bakuna karon para rani karong tuiga. Doon na sa laing bakuna sa sunod tuig. Usually, ari sa March, April, May, mauna ang paggawa sa bago ang mga bakuna. But nevertheless, wa may mawa ni mo, magpabakuna na lang ka sa nahibilin ng mga adlaw karong tuiga, hantun mong gawa sa bagong bakuna unya sa first o second quarter sa 2024. So, bantay ta sa mga kaso sa flu sama sa COVID-19, sagang sa minimum health protocols, di tamang tangtang sa itong face mask sa crowded o congested areas, di tamo appeal sa wakinahala ng mga tapok-tapok o tabang tagbadlong palihog sa mga way kapuslanan na kiat-kiat. Ipahibaw sa Professional Regulation Commission, PRC, nga doon natay brand new na 6,180 civil engineers. Suskanindot pakpakan sa ato mga bag-o brand new na civil engineers. 6,180 dekhana na mga brand new na mga civil engineers. Nakapasar sila sa November 2023 Civil Engineer Licensure Examination. Ang nakapasar, 33.26% sa nikuha nga 18,582. Dekhana no? Nung mga graduado sa civil engineering niya. One-third ra ang nakapasar. 33%. Lisod niya ang civil engineering. Ang exam, ang board exam sa civil engineers, gipahigayon atong November 17 o November 18. Og ang maayong balita, why dapig-dapig ang top 5 taga among eskwelahan sa University of San Jose Recoletos og nahimugso pag yun sa among lungsod sa Palompon, Leyte. Wa gyud ni tuyo ah. Mao nang atong pasidunggan,
masipa nga pakpak para sa number 5 sa Civil Engineer Licensure Examination. Karong buwana, karong tuiga, si Annalisa Ayade Mabini. Graduado sa University of San Jose Recoletos, si Annalisa Ayade Mabini, doon ay rating na 91.5% as kang dakuha ay ninggraduha. Kalisod ang Civil Engineering ni top ang Hosenian na si Annalisa Ayade Mabini. Na taga-amo sa Palumpon. Wa ni dapig-dapig. Ang balita akarong buntaga, taga-amo sa Palumpon Leyte. Kaya ako, bisag wa mo ng utana, bubolontaryo sa kasayuran na diha ko matao sa Barangay Sabang, sa lungsod sa Palumpon Leyte, 59 katuig na ang nilabay. So kinis, amot igunsa ni siya ni Sir Edwin Similia. Kaya kineng amo silingan, diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, si Engineer Edwin Similia, Mabini ang mama ini. Taga-Argao man yung mga Similia, pero taga-diin yung mama ni Sir Edwin, mga Mabini, mga bright, gano'n yung mga Mabini. Kini si Annalisa Ayade Mabini, diha mataw o diha muna ko sa lungsod sa Palumpon sa Leyte. Ang iya din birthday, June 16. Nakuha ni nato tungkol sa interview sa Rappler ni Annalisa Ayade Mabini. Si Mabini, dili intawon hamugaway. Ang ilang pagpuyo, ang iyang amahan, electrician, ang iyang mama, homekeeper, housewife. Nangita intawon sila scholarship para sa iyang kolehiyo. Nakadungog sila nga ang University of San Jose Recoletos nag-offer og full academic scholarship. Motong apply na yon si Mabini, and of course, ni-qualify siya. 4 years later, ni-graduar siya sa San Jose Civil Engineering, summa cum laude, as kang nilgiga. So, ni basta doon na kay scholarship, ni-kamot na juga pag-maintain o grado, aron magpadayon ang imo scholarship. Otherwise, maputol ang imong pag-eskwela. So, ni-graduar siya summa cum laude sa degree nga Civil Engineering, specializing in Structural Engineering. As kang sapia ining specialization ni Engineer, Civil Engineer Annalisa Ayade Mabini. Ni-graduar siya sa Jose atong Mayo, karunto iga. Si Mabini mo'y labing unang Civil Engineer sa ilang pamilya. Human siya kahibaw, gikan siya mga higala nga nakapasar siya, sus naghilak siya nga nitawag siya yung inahan o sa iyang isuong babae dito sa Palumpon o naghinilakay sila sa telepono nga nag-isuong sa Kalipay. Karon nga lisensyado na siya nga civil engineer, ingon si Mabini ang iyang main advocacy mao ang green building. Kana mga istruktura na di makadaot sa kalikupan. Mga istruktura nga mo enhance in fact sa kalikupan. So apil ana ang rainwater collection, apil ana ang proper nga drainage. Mato ni Mabini tungod sa kakabos sa iyang pagtupag dako dito sa Palumpon. Nagtuo siya nga ang civil engineers daghan kay makita nga mga paagi paghimo sa housing nga mas accessible ngadto sa labing kabus nga mga pamilya. Ug ang ilang mga istruktura makatabang pag badlong, dili pagsamot sa polusyon. So, sunod pangutana, number 5 man sa Civil Engineer Licensure Examination, si Annalisa Ayade Mabini, unsa may incentive ngayong madawat gikan sa University of San Jose Recoletos, ang USJR ni Pahibaw, ngailang hatagan o cash incentive nga 75,000 pesos, ang number 5 nga top notcher nga si Annalisa Ayade Mabini og hatagan nila og brand new nga laptop. Congratulations sa tanang brand new nga mga civil engineers sa Subo og sa tibuok Pilipinas. Og paita ini balita ah, tagsa naman lang tayo makabalita ba og mga krimen nga daring kaayo? Daylight robbery
ang nahitabo gahapon sa buntag sa Cebu City. Usa ka tindahan ug alahas di Asdan Colon sa downtown area sa Cebu City gitulis og upat ka mga tao armado og tang-as ng mga armas, nagpailang mga ahente sa National Bureau of Investigation. Perting sa US tulis nga nahitabo Sabado sa buntag di sa downtown area sa Cebu City. Alas 9:05 gahapos buntag nahitabo ang pagpanulis na report sa kapulisan 15 minutes later. 9:20 na na report ngadto sa kapulisan. Unsa man ning mga jewelry stores? Wa ni sila parehas mga bangko, parehas mga pawn shop nga nabitay pindoton lang, tamakan na diya saog nga signal ngadto sa police station nga di kahibaw ang mga tulisan nga nakatawag na sila sa police station. So na 15 minutes late ang alarma ngadto sa kapulisan. Pero ang mga tulisan perting paspasa sa ilang lihok. Kwinta-kwinta sa mga biktima in town ng mga trabahante, mga 2 minutos ra. So giplano gitong tulisa aron di sila maabtan sa kapulisan, di sila maabtan diya sa ubang mga tao. Paspas kayo ang pagtulis. So niabot ning upat ka armado mga tao, sakay og duha ka motorsiklo nang angkasay. Nisud sila sa tindahan sa alahas, nangangkon ng mga ahente sila sa MBI. So, maalarma ang mga trabahante. Matud sa mga suspect, kini mga tulisan, nagbit-bit o mugbo o tagas ng mga armas, ang gwardiya nila, dunay kaso. Gialarma ko ng gwardiya, so ilang dakpon. Moto, ang gwardiya, ilang disarmahan, ilang gipahapa siyuta, ilang gitiun ang armas. Kaya ngunyo sa mga trabahante o dako para ito sa gwardiya, sus, pagkataon-taon, gitiunan mo silang armas. Pagka-neutralize sa gwardiya, sila na yung gitiunan ang armas. Ang duha nga nitiun lang, kaya ang duha, look out. So, wak mo sun ang duha, duha rin isun sa tindahan. Ang duha rin isun sa tindahan, nagbonit. Samtang nagtiun ang armas, perting limas dito sa ilang mga alahas. Ang ilang sundan na galahas, gi-ho-ho sa dani lang nga bag, gipaspasan nila pag-ayo pagkuha ang mga alahas. Matod nila, katunay ko nung gwardiya, wanted ko nito. Mautong ilang gipangita. Mautong ilang gitako. Paghapa, pagpa-kuob na sa gwardiya, gitiunan ang ubang mga trabahante. Duha, gawa sa gwardiya, doon ay duha ka trabahante sa tindahan nga gitiunan. Giransak dayon ang tanang mga alahas na gidisplay. Gisood sa dako kay nilang bag. Naabdan lag 2 minutos sa mga suspek na basiyo ang mga alahas, nisibat sab dayon. Sakay sila ang motorsiklo padung south. Nakuha ang aktual nga pagpanulis sa CCTV sud sa tindahan sa alahas. Nakit-an sab sa gawas laing CCTV nga ang duha ka lookout nagsige og tanaw. Ang usa nagtanaw padong UV, ang usa nagtanaw padong south. Sa samtang nagsige glimas dito sa mga lahas ang ilang duha ka mga kauban. Ya, kuan kayo? Systematic kayo ang ilang mga lihok. Why usik ang ilang lihok? Ya, na 2 minutes na humana og limas ang tanang alahas. Ya, samtang nagpanayang tulis dito sa sud, ang mga sibilyan na rin gawas, wagi maalarma. Kinaanad na mungutang, ano yung mga magdabag tagas ng mga armas. Bisan sud sa shopping mall, magdaog tagas ng mga armas. So I think mauni na ka ingon sa mga sayon kay paglihok-lihok sa armado mga grupo, kaya di naman ta maalarma. Natay makitaan nga magsakay motorsiklo, magtakin o armalite. Di naman ta maalarma. Kada adlaw mo ta kakitag armalite, na ay armadong tao magdag shotgun at tumasugatan diya sa sidewalk, dito maalarma, muli kayo lang tagamay. Okay, normal mo kaya na sa mga security guard magdamag shotgun. So, ingon na ba, wagi nakatabang sa mga biktima, kay gipakaingon ng mga sibilan sa gawas, okay ra ang ilang tindahan. Nagpadayon pa karon ang inventaryo, pila ang kinatibuk ang nakuha ng mga alahas sa mga tulisan.
Ang mga sakop sa Carbon Police Station may nitubag sa alarma pero nauhay na. Wa na diha ang mga suspect. Ila karong gikolekta ang mga CCTV sa silingan ng mga establishments. Tingali kon matsambahan nga gitangtang ang bonnet, makit-an ang mga naong, mailhan ang mga suspect o moresulta sa pagkasikop nila o pagkasulbad ining maong bangis nga krimen. Taita, downtown area Cebu City, Dan Colon ang kinakaraanan nga Dan sa tibok Pilipinas na biktima og daylight robbery, broad daylight robbery. Hain naman ang gipanghambog sa atong lokal nga mga opisyal og kapolisan na andam ta, takos ta pagtubag og mga alarma. Nung naabdan mag 15 minutos una nakatubag sa alarma ang kapolisan. Giklaro ni Senador Laila, kanhi Senador Laila de Lima, na kon musugot ang administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na musud ang mga investigador sa International Criminal Court din sa Pilipinas. Umutabang ang administrasyon sa investigasyon sa pasangil sa Crimes Against Humanity batok ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Ingos de Lima, di niya dayunon, di una niya ipasaka ang mga kaso batok ni Duterte, mutabang siya sa International Criminal Court. Maton ni Lima, mauni iyang priority ang pagtabang sa ICC. Iyalang una kunong iangan-angan ang mga kaso ngayong ipasaka batok ni Duterte o ni kanhi Justice Secretary Vitaliano Aguirre. My priority, maton ni Lima, is to assist the ICC for justice for the victims, for the families of the victims of the drug war. Monisultin din Dilima sa deng na-interview siya sa CEO, sa Chief Executive Officer sa Rappler, na si Maria Ressa. Maton ni Dilima, iyang gamiton ang iyang kasinatian o ang iyang direktang kasayuran sa laktod nga pinatianay dias Dabaw o sa Tibok Pilipinas sa siya pa'y chairperson sa Commission on Human Rights sa investigasyon sa ICC. Kay isip pangusa sa CHR sa panahon pa ni kanhi Presidente Gloria sa administrasyon ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo, si De Lima mo'y nangusa investigasyon atong 2009 sa lapad nga pinatianay diya sa Davao City nga gipasugdahan sa Davao Death Squad. In fact, naghimog siya public inquiry dito mismo sa siyudad sa Davao. As kang isuga ni De Lima. Mo'to'y nakapasuko pag-ayong Duterte niya. Atul sa public hearing, gipatambong niya si Duterte isip mayor sa Davao City. Inguna na kaisong ni De Lima. Atul sa public hearing, gipanghimakak ni Duterte nga dunay Davao Death Squad, DDS. Karon open na kayo niyang giangkon. Pero in 2009, wa na niya ang kuna. Iyan ang gipanghimakak at ubangan ni De Lima. Pero giangkon ni Duterte nga dunay unexplained o unresolved killings sa Davao City. Uragawa lang niya, bisag siya ay mayor sa Davao, niya itong higayuna. Kay siya di ay may pasiugda. Iyan ang mangyang kunrod na iyan ang Davao Death Squad. Katong investigasyon ni Dilima, mo ito'y naka-abli sa pag tumaw sa dugang mga kasayuran sa kalihukan sa Davao Death Squad. Ang ni kumpisal nga hitman sa Davao Death Squad si Arturo Las Cañas o si Edgar Matubato na dasig sa pagbarong pag-testify batok sa Davao Death Squad tungod sa investigasyon ni De Lima. Ang mga dokumento nga nahipo sa Commission on Human Rights tungod sa pakisusi ni De Lima giisip nga importante nga resource materials, resource documents sa pinatianay sa siyudad sa Davao. Ang investigasyon ni De Lima sa Commission on Human Rights atong 2009 ni resulta sa resolusyon atong 2012 na nakakaplag o probable cause ang CHR sa laktod nga pinatianay o giauhag ang buhatan sa ombudsman pag-imbestigar
sa posibleng pagpasaka o mga kasong kriminal o administratiba batok ni Duterte o sa ubang mga opisyal sa Davao o kapolisan sa Davao. Pero wa iporsu sa ombudsman ang investigasyon kaya wa na may testigo. Motong pagka 2016 dihang napili pagka senador si De Lima, siya mo inangu sa investigasyon sa Senado sa drug war ni Duterte o sa pinatianay sa siyudad sa Davao. Og napagalampusan si De Lima paglambigit na ang kapolisan sa Davao nga nagpasiugdas pinatianay o sa Davao Death Squad maurasab ang mga opisyal sa kapolisan gibalhin din ni Sugbo, gibalhin sa ubang bahin sa Pilipinas aron pagpasiugdas sa pagtudlo sa mga polis usaon paghimo ang lakton nga pinatianay sa kampanya batok sa illegal nga dugas. Motong perting sukuan ni Duterte gamit silang Pacquiao, si Gordon, si Lacson o guban niya mga aliado sa Senado pagpalangkot ni De Lima sa Senate Committee on Justice. So naputol tong investigasyon ni De Lima. O niya, butang-butangan nila o mga pasangil si De Lima. Hantun na priso yun si De Lima in town. O last week lang nakagawas after almost 7 years diha sa custodial center sa Campo Crame. So kanindot anong gesture ni kanis Senador Laila De Lima. Kanis si Dika? Kanis si Dika? Nila si Sisibe ng kaunsyang dentistics. Mugrik na sa mnato karong buntaga. Kung mangumusta, unsay inyong kinakusgan nga pamahaw karong adlaw Domingo, si dentistics, si dentistics Sisibe, nag-dentistics lang una. Parin ang kakaon sa imong dentistics kay, like yesterday. Ayaw na lang kaugla ka, okay? Sige. Okay, butang pala yung diha inyong kinakusgan nga pamahaw, ha? Sa adlaw Domingo, na mainit na ba mo, na ma... Nabay Putumaya diha, nabay si Kuwati diha. Alam niyo, si Putumaya o si Kuwati siya, no? Basta adlaw Domingo. O mo ni si Sibi na atong impitahon. Ay mo, alam kakaon si? Hindi ba? Lakaw. Nilakaw si Sibi girl. So kanindot ni De Lima, no? Ang iyang priority, mao ang mga biktima sa extrajudicial killings, sa drug war ni Duterte o sa Davao Death Squad sa Mayor Bas Duterte dito sa Davao since 2011 until 2019 nga dunay jurisdiction ang International Criminal Court sa mga krimen nga nahitabo dinhi sa ato sa Pilipinas. Gipadaplin lang una ni De Lima ang iyang giplano nga mga kasong ipasaka batok nilang Duterte ug ni Aguirre sa pag-persecute niya. Laing pahinomdom unsa kasalbahis ng China, murag niya gisabod ang ilang hugaw din sa atong nataran sa Pilipinas, gawas ang hasi sa West Philippine Sea, diris mama, nagpasiugda og mga krimen ang ilang mga Chinese nationals. Ambot unsa ilang tanaw sa Pilipinas, murag basurahan na kita sa ilang mga badlungon. Nadakpan sa kapulisan ang duha ka Chinese nationals o usa ka Pilipina nga gipasangil lang nag-operate og prostitution den para sa mga Chinese nationals diha sa condominium unit sa Pasay City. Ang mga suspect gikataw nagpost og litrato sa mga babay na mga sexy kaayo og mga post pinagi sa messaging application. Ang mga litrato dunay Chinese characters nga annotation. So para gito sa mga Chinese nationals ang ilang negosyo. Og pinaagi kuno atong mga litrato nga mga babay gipamaligya nadto sa mga Chinese nationals. Ang balor no sa transaksyon, sigon sa investigasyon sa kapulisan, labing minus 4,000. Labing mahal, 16,000, 16,000. Ang bayad diyas kada babay. Ang mga babay na magpuyo sa kondominium sa Pasay City, magpaabot lang sa ilang mga customer. Adto sila dito makigtagbo sa ilang mga kliyente. Atol sa ronda, nagihimo ining condominium unit na gigamit nga prostitution din, 13 ka mga Pilipina ang na-rescue. Nakuha ang pipila ka mga cellphones kung ipaabot na makakuhang dugang ebidensya sa prostitution din na operations diha sa condo sa Pasay City. Ang mga cellphones nga na-sakmit mo gigamit sa online transactions. So ang sabot sa presyo o kanusa mag-abot
ana online, ipaagi online sa messaging app. Ang nakadiskubre ining operasyon sa prostitution den diya sa Pasay, dili ang mga polis, kundili ang mga IT experts sa Department of Information and Communications Technology, DICT. Sila'y nakadiskubre sa illegal nga kalihukan ining maong kondo unit. Kay matod sa mga IT experts sa DICT, nakadawat sila og reports nga dunay text blasting na nagikan ining lugar. So ang text, i-text blast ba? So hapitan ng cellphone, makadawat ini, paboran ng dapita. Mutong ilang gitrace, diin manigikan. Sus na trace Manila, diya sa kondo. Mutong nga, apply sila og search warrant, nagpalaban sila sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, PAOC, o na kitag paagi ang PAOC na infiltrate nila ang lugar. So nagpakaroon ino, dikoy-dikoy tali sila, nagpakaroon mga customer, o ilang nadiskubrihan sa ang kalapad sa operasyon sa prostitution den diha sa kondo sa Pasay City. So gamiton sa kapolisan o sa PAOC o sa DICT isip ebidensya sa mga kasong ipasaka batok ining gipasangila mga operators sa prostitution den ang ilang mga chat groups, messages na ilang gipang printa, ilang gipang document o ang mga communication logs sa mga telcos na ilang makuha batok ini mga suspect. 100% sa mga kliyente, mga Chinese nationals, gikan sa mainland China ang mga kliyente ini maong sindikato. Ang totoong nadakpan, duha ka Chinese nationals ug usa ka Pilipina, gipasakaan na og kasong human trafficking. Sa niaging mga adlaw, gipahigayon din sa ato ang dako kaing tigom sa mga magbabalaod sa Asia-Pacific ug ang host ang Pilipinas. Muning dako kaing papel sa Senate President Mig Zubiri. Kaya maamang kinimo host o mga kalihukan si Mig Zubiri, labi na og daghan kaing mga selfies, daghan kaing mga paukyab. Pero, nakontrobersyal ni kay gibaraw ni Senator Aimee Marcos ang tigom sa Asia-Pacific Parliamentary Forum. Ika-31 ni nga APPF nagipahigayon din sa ato. Kay sigo ni Aimee, nga nung wak may mga Amerikano, nga nung wak may mga senador o mga kongresista gikan sa Estados Unidos. Unsa man, nalimot ang imbitar nila, nakalimot ta sa kaimportante nila ini maong forum. Mahitugod ba yan ni sa Asia o sa Pasifiko? So nag-rant si Aimee Marcos, gikurian siya ni Mig Zubiri nga nang imbitar ta sa Estados Unidos, pero ni decline sa invitation, di balibad sa invitation ng Estados Unidos kaya natunong man silang Thanksgiving. Dako ba yung holidays Thanksgiving sa Estados Unidos? Yung mga politiko, maging hugoy-hugoy ba na silang mga constituents? Yung hapit na mag-eleksyon sa Estados Unidos. So, na-excuse why senador, why kongresista sa Estados Unidos na nitunga din kaya natunong sa Thanksgiving holiday. Ambot silang Zubiri, giunsa sa nila pag-schedule, wagin siya tingali na kabantay nila na matunong ni Thanksgiving, unya ang labing importanteng partner sa Asia-Pacific ng mga Estados Unidos, posibleng dili makatunga, o wagin makatunga. But the fact na wag kahibaw ini, si Senator Aimee Marcos nagpasabot, wag na na siya connect diya sa Senado. Klaro man nga wag siya tagdas Malacanang, kana kung wag sila magdrama-drama. Muro siyang oposisyon, muro siyang tigsupak sa himuon siyang manghod. Pero kasi may tabo siyang pagsupak. Supak siya, for example, sa Maharlika Investment Fund. Pero atong reputasyon, wa siya mutunga. So, daghan kini sa aming mga baruganan na inig-klaruhay na, di siya mapakita. Balitan, katong budget sa confidential funds sa Office of the Vice President o sa DepEd. Niingon na ang mga kongresista, ang mga senador, uyo na ini. Ingon sa aming, ayaw. Ayaw sa mong ingon nga uyo na, wapa man na, na matuki. Lalisan pa na namo, grabe pa na debate, may tabo din ni Senado. O, gipapasigyan sa Senado, ang confidential funds ni VP Sara, wapa siya ik. Ingon siya, iya pang debatihon, wapa man lang siya ik.
So nagkakay magduda, kay Chris Amy, mayroon kayo ni Mudab ulog-ulog. Pero nagdrama-drama rin na siya siya manghod. O karon di sinado, wasan siya hanaw. Wa siya siya kalibutan. Gilikturan siya ni Zubiri nga giibitar na to ang Estados Unidos pero na timing lang sa Thanksgiving holiday. Mato ni Zubiri nga bisan si U.S. Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson ni hangyo nga iusab ang fetsa aron makatambong ang mga kongresista o mga senador sa Estados Unidos. In fact, doon ay mga senador o mga kongresista ni pahibaw sa ni Zubiri makatambong sila basta lahi ng fetsa. Dili lang matunong sa Thanksgiving holiday. Pero yung Zubiri, di na mahimo. Kaya nidawat naman sa imbitasyon, ni-confirmar naman ang mga delegado sa ubang kanasuran. Kung gi-accommodate pa sa Pilipinas, iusap ang date para sa mga delegado sa Estados Unidos, posible nga ang mga delegado sa ubang kanasuran, di na sa makatambong sa forum. Pero si Aimee na-insister nga ang maong tigom, wailami. Buslot mong tigom kay wa maglakip sa mga delegado sa Estados Unidos. So ganyan sa Amy, panglaugaw na lang ganyan iya ba? Kontra siya sa Estados Unidos? Karon nga nung Estados Unidos, wa imbita ha? Ang Pilipinas mo'y host sa 31st Asia-Pacific Parliamentary Forum gikan atong Huwebes hangtod gahapon Sabado, November 23 to November 25. Mao ni ikadong higayon nga Pilipinas mo'y host sa APPF since 1994. Ang nitambong sa kalihukan mao ang mga delegado sa 18 ka mga nasod. Super tinaghana sa di ay nga mga magbabalaod, mga senador o mga kongresista gikan sa Australia, Brunei Darussalam, Cambodia, Canada, Chile, China, Indonesia, Japan, South Korea, Laos People's Democratic Republic, Malaysia, Mexico, Micronesia, Papua New Guinea, Peru, Russian Federation, na ang Russia, o China, na apila, Thailand, o Vietnam. Para ni Senate President Mig Zubiri, ang labing dakong kadaugan sa bag-ulang gitapos nga Asia-Pacific Parliamentary Forum, mao ang ilang pag-gumbinser sa China pag-uyon sa resolusyon mahitungod sa West Philippine Sea. Mato ni Zubiri na nakumbinser nila ang mga delegado sa China pagdawat sa resolusyon nga nagpatigbabaw sa United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS, o sa Freedom of Navigation atol sa 31st Asia-Pacific Parliamentary Forum. Atol sa deliberasyon, isupak at China. So, wala ni mapasar ang maong resolusyon. Pero atol sa break, ingon si Zubiri, samtang nag-inom-inom na sila, iyang giisplikaran pag-ayo ang taga-China o iyang nakumbinser. So, ingon si Zubiri, tungon na siyang persuasive powers. Di saan kaya bugiro ng senador sa Bukidnon. Kining resolusyon nga mudasig sa kanasuran sa Asia-Pacific pagpatigbabaw, pagtuman sa UNCLOS o sa Freedom of Navigation ang sponsor ani Indonesia, Chile o ang Russian Federation, ingon man ang Japan, Mexico, Australia o ang Pilipinas. So ang resolusyon na finally giaprobahan sa China ni ila sa maritime regime din sa Asia-Pacific base sa international law. Apil na ang United Nations Convention on the Law of the Sea nga gipirmahan atong 1982. Ug usas ni pirma mao ang China. Unsa gani sud aning UNCLOS? Ang UNCLOS nagkanayon nga ang tanang dagat within 200 nautical miles gikan sa imong baybayon, imo kabahin sa imong nasudnong teritoryo, mao nang imong exclusive economic zone. Mao nay usas mga provision sa UNCLOS na klaro kayong gilapas sa China. Kay kanang Ayungin Shoal, kanang Scarborough Shoal, kanang Pag-asa Island are well within the 200 nautical miles gikan sa atong shoreline sa Palawan, sa Oriental Mindoro, sa Zambales, o sa uban sa Batanes, o sa uban pa nato ng mga kabaybayunan sa Pilipinas. Layo ra kay nagikas China. Mga 500, 600 nautical miles na nagikan sa China. Iyang angkunon
Kaubos sa onklos, kaklaro ato na. Kay sud sa 200 nautical miles. O ang resolusyon ni patigbawal sab sa freedom of navigation o overflight. Na mahimo ang mga barko mo agi diya sa South China Sea. Mahimo ang mga aeroplano mo agi diya sa ibabaw sa South China Sea. Ang joint communique na may final document sa dayong takop sa Asia-Pacific Parliamentary Forum nideklarar na ang mga nasod na ni-appeal sa maong forum kagahapon, hangtod kagahapon din sa Pilipinas, mupalambo sa ilang mga paningkamot pag-promote sa 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea. So, klaro na yun. Hasta China. Saad na. Kailang palambuo ng pagpatuman sa UNCLOS. Mato ni Subiri, ang orihinal niyong baragwanan sa China, di sila gustong i-appeal sa resolusyon, dili hisgutan ang UNCLOS, di sa bisgutan ang freedom of navigation. So, mga objection sa China. Atul sa break, ingon Subiri, iyang gipikpik pag-abagas taga China, ni Uyon ra. So, naglaom si Subiri, na tungod ini pag-uyon sa China, na ipatingbabaw ang UNCLOS o ang freedom of navigation, nidako ang kahigayunan makaumulta og code of conduct diha sa West Philippine Sea. Aron nga wa nay hasol ang atong resupply mission sa atong mga sundao diha sa Ayungin Shoal, atong mga mulupyo diha sa Pag-asa Island, ug ginahasion ang panginabuhi sa mga mangingisda. Hinaot paunta. Ang China ni pirma sa UNCLOS in 1982, gisupak niya ang United Nations Convention on the Law of the Sea. Karon nidasun siya sa resolusyon nga nipatigbabaw sa UNCLOS ug sa freedom of navigation, wa say garantiya nga di sab niya ilabay sa basurahan kining maong piraso sa papel. Pero pahinomdom sa China, musugot siya o sa dili, ang Pilipinas mo assert sa iyang ownership sa West Philippine Sea. Gahapon, formal nga gilusad ang laing hugna sa joint patrols. Ning higayuna, ang katambayayong sa Pilipinas mauna ang Australia. So bago lang nahuman, at tutukaadlaw nga joint patrol sa Pilipinas o sa Estados Unidos atong Miyerkules, pahuway lang duha kaadlaw pagkasabado, gahapon, niresume ang joint patrols ang Pilipinas o Australia na. Mao ini pahigayon sa ilang bersyon sa Maritime Cooperative Activity MCA. Mao na ilang termino sa joint patrols. Ang Pilipinas ni deploy og duha ka naval vessels og 5 ka surveillance planes. Ang Australia ni deploy sa iyang Toowoomba warship, so barkong igugubat sa Australia. Mao iyang gi deploy og usa ka P-8A maritime surveillance aircraft, Poseidon planes up. Ang gi-deploy sa Australia, murag sa Estados Unidos, pareha sa Estados Unidos. Kining joint patrols, ipahigayon sa exclusive economic zone sa Pilipinas. Ato pa, sa tanang kadagatan nga sud sa West Philippine Sea. Maoy patrolyahan sa mga barko o aeroplano sa Pilipinas o sa Australia. Ang joint patrols nga naglambigit sa Pilipinas, sa Estados Unidos o karon sa Australia, nahimo tungod sa nagkagrabing atensyon diya sa West Philippine Sea tungod sa mas grabing pagpanghasi sa China. Nitira na o water cannons, nibangga na sa mga barko sa Philippine Coast Guard o sa armado kusog sa Pilipinas. Tungod sa panagsungi sa pangangkon diya sa South China Sea o sa West Philippine Sea. Giangkon sa China at tibok South China Sea, bisan kung dunay existing claims ang Pilipinas sa West Philippine Sea, ang Indonesia, ang Malaysia, ang Brunei Darussalam, ang Vietnam, hasta ang Taiwan. Angkon nilang kabahin sa South China Sea pero gustong angkunon tanan sa China. Hasta karon kabahin sa India. Giangkon na sa China sa ilang girevise, niabot na og 10 dash line ang ilang gibadlis-badlis diya sa ilang mapa sa China. Nagkasalamat nga nakamata mo og sayo karong Domingo. Niabot og 537 ang atong concurrent viewers nining higayuna sa atong broadcast. Akong i-acknowledge ang atong mga viewers na nakamata og sayo karong buntag. Magsulbi ng roll call. Unahon ako ang labing una gyud nga mga naka-comment. Atong unahon ang top 10. Number 1 si Judy Sanchez, number 2 si Naning
Bonita na naa sa Maasin City sa Southern Leyte. Number 3 si Rocky Road na sa Canada. Number 4 si Jerome Luis Espina. Number 5 si Leonardo Casas. Number 6 si Mampeta Baring. Number 7 si Christina Son. Number 8 si Christina Bijao. Number 9 si Ricardo Solon sa Guadalupe, Cebu City. O number 10 si Carmen Lozano. Kung ang atong mga honorable mention, napuusap kabuok, si Rene Demisilio, Ferdinand Sugatan, Ann Cabigas, Maria Teresa Agbo, Danny Canales, Melz Castro, Connie Kaunda, Aida Son, Danny Gonzaga, Marilyn Bernales, o Silvia Villegas. Unya, special mention si Ma'am Nils Golciano, si Roy Roberto Perez, si Rodolfo Flores, si Mirna Casinas, si Sam Dapin, si Francisco Pilago Jr., si Pilnora Bitonio, si Nick Justo, si Maria Doctora Maria Paciencia Bilarmino, si Virgilia Baguhin, si Vicente Umpok Jr., si Maika Cabrera, si Patty og si Cesar Ibanez, og si Nelia Descalyar, og si Wilson Boris Herrera, og si Rose Avancenia, og si Marvin Martinez, og si Emilia Migalien, og si Susan, og si Jovi Ladanan, og si Eric Makinano, og si Glory Tura, og si Adeleda Balugbong, og si Nikki Fernandez, og si Rebecca Madali, og si Victor De Aquino, og si Gay Pangilinan, og si Los Viminda Gabutan, o si Jimboy Albanio, o si Carmelo Samontanes. Mato ni Carmelo, katawa ko sa comment sa CCTV sa tuli sa kolon, pasiugda no ni Lenny, kay gupto no ni Lenny, kon mudaog si Marcos. As kay paita, mga tuli si ipasangil na ni Lenny Robredo. Nya latest nato nga viewer, mao si The Batch, o si Lorenzo Zamora. Kay salamat sa inyong pagmataog sayo, o pag paminaw sa atong programa karong buntaga. Up next, ang latest developments, makalipay niyo mga developments na sa ikaduhang higayon, ikaduhang sunod-sunod nga adlaw, nipatigbabaw ang kalinaw, wa na'y dagko higanti mga bombardiyo o pinusilay dito sa Israel o sa Hamas sa Gaza Strip. Gikonfirmar sa Israeli Embassy din sa Pilipinas nga doon naging Pilipino nga gipalingkawas ang Hamas gikan sa iyang mga bihag dito sa Gaza. Matod sa Israeli Embassy, nalipay sila pag-ayo sa pagpahibaw nga girelease ang Pilipino nga si Jimmy Pacheco gikan sa kustodiya sa Hamas. Si Jimmy Pacheco, sigon sa Israeli Embassy, gipaubos na og medical evaluation sa Shamir Medical Center aron pagsiguro sa iyang kahimtang sa panglawas. Og nakaplagan wa siya'y kadaot, wa siya'y kakulian sa iyang panglawas. Gihangop si Pacheco sa mga opisyal sa Israeli Ministry of Foreign Affairs og ingon man sa Philippine Embassy nga gipanguluhan ni Ambassador Juni Lailo. So kalipay ining pagka-release sa Pilipino na si Jimmy Pacheco gikan sa kustodiya sa Hamas. First batch siya sa mga gipalikawas sa Hamas sa ilang mga bihag. Gitakda ipagawa sa Hamas ang ikaduhang hugna sa mga hostages human sa kalangay sud sa daghang mga oras kagahapong adlaw. Niuyo na gid ang Hamas nga i-release sa ikaduhang sunod-sunod nga adlaw ang 13 ka mga Israelis ug 7 ka mga langyaw. So 20 ka mga bihag ang second batch na pagawason sa Hamas. Bugti sa 39 ka mga Palestinians nga gipriso sa Israel. Ang International Committee of the Red Cross maoy mukuha sa mga bihag na palingkawason sa Hamas. Si Presidente Joe Biden sa Estados Unidos maoy direktang nanginlabot sa sabot-sabot kay nalangay man
Tiingon man Hamas nga di labuhian ang ilang mga biyag sukuhi sa ilang saad nga to sa Israel o sa Qatar o sa Estados Unidos o sa Egypt. So pagkahibaw ni Biden nga dunay komplikasyon, nakigsulti siya sa Amer sa Qatar o sa Primero Ministro sa Qatar. O kangilingig ni Biden lagi magigsabot-sabot, nahapsay niya unsay kakulian. Kay ang Israel maminaw sa Biden. Ayo ka dili. Muhatag ang Estados Unidos sa mga hinabang ato sa Israel. So kung saan hinungdan nga no si Netanyahu, bisag di ganahan ni Biden maminaw sa administrasyon ni Biden, kasi Biden may mag mukumbinser sa US Congress paghatag o dugang hinabang sa Israel. Plus si Biden maoy nagtudlo sa embahador sa Estados Unidos sa United Nations nga maoy tigsagang sa tanang mga resolusyon sa UN Security Council o sa UN General Assembly batok sa Israel. So nahapsay ang panagsungi o madayon ang captive swap ang binayluay sa mga bihag o mga piniriso diya sa Gaza sa ikaduhang sunod-sunod nga adlaw. Ang ikaduhang grupo sa mga bihag gitanggong unta sa Hamas dili idayon sa pagpagawas. Kay gipasangilan sa Hamas ang Israel nga wa mutuman sa kauyunan. So perting ulbos tensyon dito sa Gaza Strip nga kaguyaw balik na sa bombardiyo kung muhagsa ang ikaduhang adlaw sa sabot-sabot sa pagpalingkawas sa mga bihag o sa ikaduhang sunod-sunod na adlaw sa ceasefire. Gahapos-hapon ito mao ang panagsungi sa Hamas o sa Israel. Ang mga truck sa mga hinabang nakasood sa Gaza gahapos buntag. So, hapsay yun ang kalihukan. Niya ang Hamas nihatag noong taglista sa kapin o sa kadusina ka mga hostages na ilang i-release. Ang lista ilang gihatag ngadto sa Qatar o sa Egypt. Ang Israel sab pinangi silang prison service nag-andam sab sa listahan sa mga Palestinian prisoners na ilang buhian ngadto sa West Bank o sa East Jerusalem o ngadto sa Gaza. Pero pagdayo ng kilom-kilom dito sa Gaza, samtang pagawaso na unta ang mga bihag, ang Hamas ni pahibaw na ilang langayon ang release sa mga bihag kay dunay truce violations nga nahimo ang Israel. Mao ni ang pasangil sa Hamas na nalapas kuno sa Israel. Una, ang hinabang kuno nga niabot dito sa Gaza mas gamay kaysa gikasabutan. So gipugngan kuno sa Israel ang mga hinabang. Gamay ra kayo ang niabot dito sa Gaza. Labi na sa Northern Gaza, di kuno paigo ang mga hinabang nga niabot. Kaya ang Northern Gaza may napulbos pag-ayo sa bombardiyo sa Israel sa niaging pito na kasimana. Matod sa Hamas, di sab igo ang mga piniriso nga gipagawa sa Israel. So gigamyan na sila sa mga piniriso nga gipagawa sa Israel sa unang adlaw sa swap adtong Biyernes. Adtong Biyernes, kung mahinulman, ang Israel ni pagawas og 39 ka mga piniriso, ang Hamas ni pagawas og 24 ka mga bihag. So karon sa ikaduhang adlaw, ang Hamas mo pagawas og 20 ka mga bihag, ang Israel mo pagawas og 39 gihapon ka mga piniriso. Ang gipalingkawas sa Hamas sa unang adlaw sa sabot-sabot naglakip sa 13 ka Israelis na po ka Thais og usa ka Pilipino. Sa kinatibuk-an sa kauyunan kung mapatuman ang Israel kung ang Hamas mupalingkawas og 50 nila ka mga bihag, ang Israel mupalingkawas og 150 ka mga piniriso atul ni sa upat ka adlaw nga ceasefire. Ang ipagawas nila pulos babay, pulos mga bata na mga piniriso o mga bihag. Pero ang Israel niingon na kung ang Hamas murilis og duga mga bihag, i-extend nila og laing adlaw ang ceasefire. Usa ka adlaw nga ceasefire, dugang usa ka adlaw nga ceasefire sa dugang napo ka mga bihag na ipagawas sa Hamas. Si US President Joe Biden niingon suporta siya ini o gitrabaho na ni sa Hamas na ma-extend o mas taas pa nga higayon ang ceasefire o mapalingkawas ang dugang pa ng mga bihag sa Hamas o mga piniriso sa Israel. Ang United Nations, doon ay nindot nga balita sa nagpadayon nga paragsungi diya sa Hamas o sa Israel.
Matod sa United Nations, ang unang adlaw sa ceasefire, kunang unang duha ka adlaw sa ceasefire, nakapalambo pag-ayo sa delivery sa mga hinabang diha sa Gaza. Mga hinabang nga pagkaon, tubig ug tambal ang nakasud, mo'y kinadaghanan nga nasud sa niaging duha ka adlaw nga ceasefire. So mapuslanon kayo ang ceasefire sa Israel ug sa Hamas. Ang largest volume sa mga hinabang nakasud sa Gaza. Matod sa United Nations, apil sa na-deliver ang 129,000 kalitro sa fuel na makapabuhi pagbalik sa mga planta sa kuryente, makabalik sa supply sa kuryente o supply sa tubig diha sa Gaza. Matod sa United Nations, sa labing unang higayon, gitugutan sab sa Israel ang pagpasod og cooking gas. So di na magsugnog-sugnod. Ang kay nagbriefing mangud gahapon katong duha ka nurses ng mga Pilipino nga una nakagawas gikan sa Gaza, na apil sila sa first batch kay mga sakop sila sa Doctors Without Borders. So ilang gipakita ilang litrato, nagsugnog-sugnod sila kahoy para maglungag dito og pagkaon sa Gaza kay wa na may kuryente. So karon finally gipasudlan na og cooking gas ang Gaza sa niaging pito na kasimana nga bombardiyo sa Israel. Ang Palestinian Red Crescent niingon sa 61 ka mga trucks na puno sa mga pagkaon, tubig ug medical supplies ang niabot kagahapon. Muni kinadak-an nga aid convoy sukad pagsugod sa gubat diha sa Gaza. Matod sa United Nations na ang mga ahensya sa UN ug ang Palestinian Red Crescent nakapabakwit sab og 40 ka mga pasyente o mga sakop sa pamilya gikan sa ospital sa Gaza City nga giokupahan na unta sa mga sundaong Israeli. Kining lugar ha, mauni na hituwan sa grabing bombardiyo o grabing apinosilay. So makalingkawas na ang mga pasyente gikan sa hulga sa dugang bombardiyo karon nga nabalhin sila og mas luwas nga ospital nga para makaatiman sa ilang mga samad o sa ilang mga sakit. So hinaot, tinuod ni ang upat nga adlaw nga ceasefire o dugang pagyong hinabang na makasud sa Gaza, dili ito na magutman, dili na malunusan sa gutom, dili na mauhan sa kauhaw ang mga mulupyo o labaw sa tanan, matatagan silang tambal o uban basic nila ng mga supplies. Aron intaw dili sila mga sakit, dili sila masamot pagyong kaapiki diha sa Gaza Strip. Og ninang resulta sa usa ra ka duwa sa National sa Philippine Basketball Association, ang San Miguel Beer pati dakuha ra utang labaw sus deriot na Zarmati Kalbong. May gani nakabawi sa iyang sangka batok sa Converge kay gahapon ni daog ang San Miguel Beer batok sa Converge 105-96 sa pagpadayon sa PBA Commissioner's Cup. Ang labaw sa Beermen sa kasagaran sa duwa 18 points. Komportable na king labaw sa San Miguel Beer. Pero pag-abot sa fourth quarter, ambot ni kumpiyansa ba ang San Miguel Beer? Ni bugnaw ba ang ilang shooting? Ni lugak ang ilang depensa? Sus, hapit sila maapsi sa Converge. Perting ratsada sa Converge, 1 point na lilabaw sa San Miguel Beer sa fourth quarter. May na lang nakarecover ang San Miguel Beer pinagi sa, tungod sa liderato sa Subuanong Higante. Wipe dapig-dapig ni balita ah, taga pinamungahan o taga Compostela nga si Junmar Fajardo o si CJ Perez mo'y nakaluwas sa San Miguel Beer o nakaangkon silang ikaduhang kadaugan sa tuto kadua. Kinapildi ba ni Beermen sa first game nila sa PBA Commissioner's Cup? Si CJ Perez mo'y labing init sa pag panalipod sa labaw sa San Miguel Beer. Doon siya 24 points, 11 rebounds, o 5 assists. So, nag-double-double si CJ Perez. Ang top scorer sa Beermen, mawang ilang import nga si Ivan Aska, na doon 28 points, 11 boards. Double-double sab ang ilang import. Si Junmar Fajardo was a papiri. Diriyot siya maka-double-double, 22 points, siyam ka-rebounds, o 2 ka-blocks. Kanang naupawan ni Junmar Fajardo sa ilang dua
sa PBA Commissioner's Cup. Ang Converge diriyot yun makaapas sa San Miguel Beer tungod sa init kaayong shooting nilang Alex Tacton o ni Mac Talio. Nakapasood sila o back-to-back ng mga 3-point shots o ilang nalaslasan ang labaw sa Beermen nga doon lang sa usa. 85 ang Beermen, 84 ang Converge, 7 minutes 26 seconds ang nahibilin sa fourth quarter. Pero si Fajardo o si Perez mauy nagkumbinar pagpagana, pagbalik sa ilang ofensa o napugnan ang pagsulbong sa Converge sa ilang comeback. Naputol ang comeback sa Converge. Ang Converge import nga si Tam Vodanovic na limitahan sa hugot king depensa sa Beermen nga dura sa 11 points. Si June Melesio may top scorer para sa Converge, dura siya 17 points. Ang Converge nagpabilin nga way daog sa upat na niya kadua. So, congratulations sa mga sa Beermen o wa magpakauaw nato ang Cebuanong gentle giant nga si Junmar Fajardo. So, di katuwa na na si Junmar intaw nagchinilas ganianha sa University of Cebu kay nangita untaw og scholarship. Ang una din gi-approach si Junmar dili UC. Ang amot kisi una nakasulti niya dito siya USPF. Na nangita ba og scholarship kay wa intay ikagasto ang mga ganigana ni Junmar para sa iyang college education. Sus pag-atos USPF, ang iyang gustong kurso nautical man. Giingnan siya sa USPF, wa man may nautical dong. Matuwa siya mo dayon. Kung apply kayo, nautical man iyang eskwilahan. Ang nakasulti niya na nautical ang UC. So dito siya UC. Nagchinilas Junmar, pati nakuha ni Junmar tao, pero nagchinilas ready to down. Pag-abot ito si UC, siya mga ngita, giingnan niya mga gwardiya, ngita ko scholarship, na ba may scholarship din sa UC? Kaya dito takong USPF, huwag man sila nautical, na ba may nautical din scholarship tako. So, sa gwardiya, may gani, nakahuna-huna, sabi nga, kadako ini tawana, kadako ini bataa. Pakatabang ni sa basketball sa UC? Kaniyan to ang Haringgangis basketball ni UC si Attorney Baldomero Estensoman. Si Attorney Merong. Giatos gwardiya, sir. Naihiganti, sir. Mag-apply ko ng scholarship, sir. Tanawa, sir. Tiyo magkatabang na sa itong basketball. So, gipadaan ni Attorney Estenso siyang opisina. Sus. Pagsood ko ng Junmar siyang opisina, mura ko nung ningio ba yung opisina kaya nitabon mas pultahan. Pwerte man taas ang Junmar. Mutuhingon si Attorney Estenso, sa man dong, sa mga imong plano. Mag-nautical tayo, sir. Una mo scholarship, sir. Kaya kung mamagpapaidain taon makagasto sa akong college education. Yung sa Attorney Estenso, uy, dong, gusto ka scholarship? Paduwaon, kining, nami scholarship, duwa ka. Paduwaon ka na mo. Kamao kag basketball. Junmar, kita ang basketball sa amo, sir. Pero di ko kay mo ang duwag basketball. Di ko mo dribble. Ingon sa Attorney Estenso, why problema? Tunluan ka na mong basketball. At sustakuan mo doon, gamit kayo ka sa mong basketball. Amo to. Giskalar na Junmar sa University of Cebu. Ang problema, ang number one problem ni Attorney Estenso, si Junmar willing kayo magkatong basketball, gawa sa iyang kakuwang o basketball skills, ang ilang problema, huwag mo sila sapatos. Mo Junmar, nga huwag intay sapatos, nagchinilas lang kayo, huwag sapatos tindahan din Cebu para sa iyang tiil. Wa may kinadag ang sapatos din ni pila 11, 12. Amot pila naga-inches ang tiil ni Junmar. Why sapatos din ni sumumuarang niya? Amot magchinilas lang ito, Junmar. Sus, nanawag ko na sa Attorney Estensos Manila, namoy, sapatos diya nga unsa to'y numero ha? Ingon man nga, wa sir, nahurot na PBA sir, kanang ilang mga sapatos, ilang mga dangkong players, kuan man na, kanang pinahimo na nila, o niya giorder na gigas gawas. Moto, daghan magkik alumni ang UV sa Estados Unidos, gipang kontak ni Attorney Estenso. Pangitae ko diyang sapatos nga mauning numero ha kay natay player nga parte dako ah. Ato ning bansay-bansayon pero kinahanglan tag sapatos. Kay di man mahimo mag-training tay ning basketball na magchinilas. Ay sus ang mga alumni sa UV sa Estados Unidos naglumbaan ay pagpadaog daghan kay sapatos. Ada kay sapatos Junmar. And the rest is history.
Og niyang resulta sa mga duwa sa National Basketball Association, ang Orlando Magic nidaog ni upset sa Boston Celtics 113-96 si Moritz Wagner. Mo nangusa kadaugan sa Magic with 27 points. Si Paolo Banchero dunay 23 points para sa Magic. Si Jason Tatum maore nagtikaw-tikaw para sa Celtics, 26 points. Si Jaylen Brown mingaw dunalay 18 points. Samtang ang Phoenix Suns nidaog batok sa Memphis Grizzlies 110-89. Bisan sa injury ni Kevin Durant nga dunay right foot injury, si Devin Booker mao'y nanguusa kadaugan sa Suns with 40 huge points. Ang New York Knicks nidaog batok sa Miami Heat, gipakaging na Miami Heat 198. Si Jalen Brunson mao'y nanguusa kadaugan sa Knicks with 24 points. Si Jimmy Butler dunay 23 points. Pero katapos sa segundo sa duwa, si Jimmy Butler naka-release pa og 3-point shot. Sus, kuyawas next. Wagoy tingog, wain ginhawa sa Madison Square Garden. May ganun na si Piat. O nidaog ang next 198. Ang Toronto Raptors nidaog batok sa Chicago Bulls 121-108. Ang Houston Rockets ni upset sub sa defending champions. Noong sa maning Denver Nuggets, sunod-sunod naman ang ilang pildi. 105 ang Rockets, 86 ang Nuggets. Si Jaden Green mo'y top scorer para sa nilaugang Rockets with 25 points. Si Nikola Jokic, init kaayo pero bugnaw ang iyang mga kauban, na usik ang iyang 38 points. Ang Indiana Pacers nilaug batok sa Detroit Pistons 136-113. Ang Milwaukee Bucks wa nagyud mo kumpiyansa, gipildi nila ang Washington Wizards 131-128. Gilingiga sa top 3 na player sa Milwaukee Bucks, kapin 100 points ang ilang nahimo. Tanawa ragud, 3 players 101 points ang nahimo. Brook Lopez ang ilang sentro, 39 points. Giannis Antetokounmpo, 31 points. Damian Lillard ang ilang latest reinforcement, 31 points. Grabiha, 101 points ang tulo lang ka magdudua sa Milwaukee Bucks. Ang Sacramento Kings nidaog batok sa Minnesota Timberwolves 124-111. Si De'Aaron Fox mo'y nanguho sa kadaugan sa Kings, uban ang iyang 36 points. Si Anthony Edwards na usik ang iyang 35 points. Si Karl Anthony Towns dunay 27 points para sa Timberwolves nga na pildi sa labing unang higayon human sa sunod-sunod nilang kadaug. Ang Golden State Warriors ni balik ang ilang hot shooting o ilang gidi pildi ang San Antonio Spurs 118-112. Si Stephen Curry dunay 35 points. Si Klay Thompson dunay 15 points. Si Victor Wimbanyama dunay 22 points para sa Spurs. Samtang ang New Orleans Pelicans nidaog batok sa Los Angeles Clippers 116-106. Si Zion Williamson may nangu sa ilang kadaugan with 32 points. Si Brandon Ingram ni puno og 30 points. Ang Big Four sa Clippers gipakauawan sa Pelicans. Si Paul George dunay 34 points. Si Kawhi Leonard dunay 20 points. Si James Harden namugnaw dunalay 8 points. Si Russell Westbrook dunalay 3 points. Samtang schedule sa mga duwa sa National Basketball Association karong adlawa, atong susiho na human na ba ni ang unang duwa, alas 6 ganin ang buntag, nanung ang Philadelphia 76ers sa Oklahoma City Thunder. Atong susihon kung nakaduwa na ba si Joel Embiid kay nisakit na sa itong hawak ni Joel Embiid. Mutong wa siya kaduwa sa niaging sangka nila sa niaging adlaw. So alasay sa buntag man ang duwa, nana siya sa third quarter. Tabla ang score, 75 ang Philadelphia 76ers, 75 ang Oklahoma City Thunder. As kaliguna aning Oklahoma City Thunder. Alas 7, ganin ang buntag, nagsugod sab ang pagpanung sa Miami Heat batok sa Brooklyn Nets, so tuaron sa New York ang Heat. Og naaron sa first quarter, 17 seconds na lang naibilin sa first quarter. Labaw ang Nets, og upat, 26, batok sa Heat, 22. Alas 8 karumuntag, hapit na magsugod ang duwa sa Atlanta Hawks, batok sa manung sa Washington Wizards. Alas 8, imedia karumuntag, ang Los Angeles Lakers, panguluhan ni LeBron James, manung siyang karaang team, ang Cleveland Cavaliers. Alas 10, imedia karumbuntag ang New Orleans Pelicans manung sa Utah Jazz. Alas 11, imedia karumbuntag ang Dallas Mavericks mo'y manung sa Staples Center ang teritoryo sa Los Angeles Clippers. Ngilngiga ining duwa, Luka Doncic o Kyrie Irving batok sa Big Four sa Clippers. Paul George, Kawhi Leonard, James Harden o Russell Westbrook.
Daghang salamat sa aktibo nga pag-apil o pagsuporta sa ato mga programa. Ani anang atong viewers' views, ang ato mga viewers on demand. Wakabot sa atong live streaming o busa atong i-acknowledge ang ilang mga opinion sa atong viewers' views karong buddaga. Busa na ito ka-viewer na ingon kung sinima na ang pag-usab sa presyo sa lana, maubasab sa presyo sa LPG. Dili, ang LPG monthly ang ilang changes. So, unyas, December 1, doon ay before December 1, mapahibaw ang mga oil companies kung pila ang unsa ang kausaban. Saka ba, muusos ba ang presyo sa liquefied petroleum gas? So most possibly, within this week, doon natin idea kung unsa ang kausaban sa presyo sa liquefied petroleum gas, LPG. Si Jade Pintor na ingon, di nakakwarta ang taga-LTO sa LTMS. Mauni gusto nga sila mabalik sa Stratcom. Amo tinuod ba? Mutanan niya ito sa itong mga suod sa Land Transportation Office, tinuod ba ni balik na ang Stratcom kung natangtang na sab ang Dermalog tungod sa politika naman ni Ubra diha sa liderato sa Land Transportation Office kay suod nung kaayong Presidente Ferdinand Marcos Jr. Warte sa iyang administrasyon o Transportation Secretary Jaime Bautista kini politiko kanhi mayor na pangu utang iya sa Stratcom. Si Julian Lim niingon, about Buaya, as far as the editorial cartoon of the Philippine Free Press is concerned, letter B stands for Buaya, like PNP, the author, the other acronyms connected with the government at the time. Si Teodoro Locsin Sr., mo'y tag-iya og editor sa Free Press. Mo'ni amahan ni Teddy Boy Locsin. Mo'ni amahan gipakauwawan sa iyang anak. Si Junik niingon, mao nang nalipay ko nga naabot ang Spotify din sa Pilipinas ni adtong 2014. In that way, makakontribute ta sa mga artists o composers pinagi ining maong kompanya. Sa una, wa pa ning Spotify, mag-download pa og mga kanta illegally pinagi sa LimeWire o sa Torrent og imagina ang ilang obra maestra, ma-thank you lang. Basta ra makawat og wa gyoy contribution. Pero ang nakapait aning Spotify o gahapon, doon ay usa ka composer na dihangyo di lang magpaila, pero usa ni sa mga batanong composers karon din sa Subo na usas mga pioneer sa paggamit aning o pag-upload sa iyang music sa Spotify. Matod niya, Spotify gamay gyud kaayo o bayad nilang mga composers o nilang mga artists kansang kanta naa sa Spotify. So nangayo gyud sila ni suwat gyud ang namo sa grupo ang mga composers diri sa Subo, ni suwat gyud sila sa Spotify, unsa man ang inyong formula? Ka-unfair ani gamay ra man kay imong madawat. Ug mao ni ang formula sa Spotify. Ug mao ni katin-awan nganong gamay kay imong madawat ang mga singers o mga composers. Matud sa Spotify, ilang kwintahon ang kinatibuk-an nga plays. Kapila paminawa mga kanta ginamit ang Spotify nga platform. Out of the total number of plays diya sa Spotify, kuhaon nila ang percentage of plays na narepresentahan sa kada artist o sa kada composer o sa kada singer. Kanang maong artist, makakuha siya ang porsyento sa total revenue sa Spotify minus sa cut sa Spotify. Sumukat man sa Spotify sa imong share. So, sa ito ba, ang kinatibukan na plays, ibuta na ito, tanang plays sa usa ka adlaw, maka-play o ibuta na ito, 10 billion plays. Kani, kung ano na, gikan na listo mo sa itong buhok, wata ka, hibaw, kunsi, pili actual plays sa Spotify. Out of 10 billion plays, susihon pila imo. Palitan, si Buano Artist, doon na siya ay 10,000 plays. Ang iyang kanta, ka 10,000 ipatukar sa Spotify. 10 billion man. So, ibutan na ito, ang 10 billion plays, makita ang Spotify o 100 billion pesos. So, pila na ka-porsyento ang imong 10,000 plays? Gamay kayo. Kaya ipasikan man sa total number of plays. So, kung ang bagong artist, doon ay loyal following pananglitan na 10,000 ka-plays. Pero ang dagko kayo ng mga singers, mga inila kayo mga singers, pananglitan si Drake, na for the longest time, mo'y kinadaghanan og plays diya sa Spotify. Mo-average si Drake og 1.8 billion plays. 1.8 billion? Niya imo 10,000 ra? So, ang imong royalty share is only 0.0005%. Ingo na kagamay.
ang makuha intaw sa mga composers gikan sa Spotify. Nasakto atong viewer na doon na naibayad, pero perting gamayas bayad sa atong mga composers. Kay ipasikat man sa mga top plays sa ubang mga artists. So imagina, si Drake lang na, pila ka billion ang plays nilang Rihanna, ni Justin Bieber, ni Taylor Swift, ni Beyonce, o sa uban pang mga mas inila nga mga artists. So gamay rin yung taong kayo makuha sa mga composers din isubo gikan sa Spotify. Ang subscription music sa Spotify ni lapas na og 1 trillion streams. Unya ang 79% ana tuwa sa top 1% sa mga artists. Super tinggamituya rin yun. Ang top 1% mao'y makakuha sa labing dakong bahin sa kwarta sa Spotify, ang nahibiling 99% mag-ilog sa mumho. So dili fair ang formula sa Spotify. Mao nang niapilar karon ang mga composers na usbon ang ilang formula aron makahatag og makiangayon na bahin nato sa mga artists. Usa nato ka amigong composer nga tuan ron magbase sa New York, si Dennis Cabahog, niingon akong migo nga taga Sugbo, gi-hire o gibayran pagpa-compose og hymn sa usa ka lungsod sa Mindanao. Ang nahitabo, ang nagbayad mao na may gi-credit na composer sa hymn. Di na lang kuno siya mo reklamo, pero para nako kinahanglan jud siya unta ang i-recognize nga composer ug dili ang nagpahimo o nagbayad sa kanta. No, nagkapait sa Dennis ato. So tingnan siya Dennis Palihog, konsulta sa PhilsCap. Niyali ang PhilsCap makarepresentar niya o makapanalipod sa iyang katungod. Si Sam Dapin ingon, dili well compensated ang mga musicians, maungawa ni last ang among papa. He retired as head of office sa government office, but his talents wadyo'y makasunod sa iyang mga anak because he discouraged us. Siya naa ng inborn nga talent, then he enrolled sa UST School of Music pa jud. Ang iyang reason why he discouraged us, kay dili ko no maayo para panginabuhi. Wa miniya tudlui. Minimal ra ko no ang kita sa usa ka musician. Nagamit lang niya dihang nag-college midiri sa Cebu. Boto na balibalhin ko na intawon siya o banda aron na ma-scholar ang iya mga anak o na professional gin silang tanan ng mga bata niya. Viewers Views Part 2 ang inyo naning reaksyon sa atong panahom dayong kilom-kilom. Kagahapon, nagisguta sa kantang Usahay. Kinsa ang tinuol nga composer, taga Mindanao, dili di taga Subo. Ang composer, si Police Colonel Gregorio Responso Labha. Si Nem Saseda ingon, ang Usahay maunay paborito sa kong mama sa buhi pa, mauna iyang pirming kantahon. In fact, gikanta na during her funeral mass. Kahinumdum ko sa akong mama every time makadungog ko sa Usahay. Si Mel John, naingon, usas mga kanta nga paborito sa akong mama, labi na kung makainom siya, sa di pamatug, mo ng kanta nga Usahay. Si Archie Cabongcal, naingon, kung buhi pa lang ang akong papa, kahibaw dyan to siya kinsay composer ang Usahay, kay musician man to siya, arranger, composer pag yun. Sila yun managsuon mga musicians. In fact, akong uyuan nga si Martin Cabongcal ang nagadaog sa unang contest sa Cebu ng mga kanta sa Pasko nga i-compose. Huwag ko masayop ang iyang kanta nga Diwa sa Pasko mao ni daog. Uy, Archie, kagamay na gusto kalibutan. Kaila ko atong imong uyuan nga si Martin Cabongcal. Tantugan sa itong magsusuwat gawa sa iyang pagkamusikero. Si Perpetuo Cavalida ni kurihir nato nga ang composer sa Dahong Laya mao si Maning Villarreal na taga Buloon. Ngilingin ni si Archie Cabongcal taga Buloon sa ni. So, ang managsuong Maning og Emilio Villarreal taga Buloon. Og nisikat katong duha ka managsuon. Pagtugan to nga mga composer. In fact, si Maestro Mil Villarreal tsamba lang, bakasyon dirigikan sa Canada. Hangyo ni Sir Dodong mo'y muhatag og tuno atong akong komposisyon na awit ni Dodong. Og nahimuan jud ni Maestro Mil Villarreal og tuno. Unya, ingon ni Maestro Mil, di na siya musuwa itong katang kapoy na. Ikapuyan na siya. Unya, sakito naman siya.
In fact, pila kabuan human siya bakasyon din sa Subo, namatay in town si Maestro Mel Villarreal. Samuti ang katapusang obra, katong awit ni Dudok, nagitipigan nun sa Halland Foundation. Si Chupilo Rudas, niingon, na ako'y pangutana mahitungod sa kalimot way gahog. Nani siya hinungdan kay ako nadunggan sa mga health tips sa mga doktor online sa usa ka online platform na ako na'y gagmayng ugat nga nagkonektar sa atong utok nga mabuto nga mo'y hinungdan nga kita makalimot sa mga termino na gusto natong isulti. Mao ko na nagitawag nga silent stroke. Akong pangutana, tinuod ba kining silent stroke? Anamutana ko sa akong misis, Mr. Rudas, huwag akong girefer aning medical definition sa silent stroke. A silent stroke can occur when the blood supply to the brain is suddenly cut off, damaging brain cells in the process. There may be no warning signs leading up to this, and many people do not realize they experience a silent stroke until they undergo a brain scan. So, hasta pasyente di kabantay. So, silent gining maong stroke. Diha nakakabantay, inig susi na sa imong utok sa brain scan. Katuloy si Anhang Marlon Villeta. Pag na-stroke siya, na-coma siya, pag brain scan ni Marlon, daghan na kayo dito ng mga infarctions, daghan kayo mga timaan. Namurang duna na siya a series of strokes. Posible, wala na siya makabantay. Pero ang memory atong Marlon Villeta, perte pangilngiga. Dunay daghang matang sa kasayuran. Dunay kasayuran pinadailang dali ra kay mahibawan. Dunay kasayuran gitaguan. Inumduman, agayang, kuy-kuyon sa katawan. Kasayuran kinoy-kuyan. Niay usa ka dakbayan, siya duha kalabing dagong opisyal gibiyaan. Pulos na makasyon sa ubang kanasuran. Muna kung dunay mutumaw nga suliran, ang gibiyaan in taon nga katawhan, di kahibaw kung kinsay ilang sumbungan. Kaya ang acting mayor otro mang dili kasaligan. Wa may klaro nga kasinatian. Gawas nga katag sa kayong sinultihan. Layo kayong tinanawan. Ang mayor unang ni bakasyon sa laing nasod. Murag susamang termino sa Australia. Murag ang mayor dito mo bakasyon sa Australia. Usa ka bakasyon, usa ka buwan kuno tong bakasyon na kuyog sa mga sakop sa iyang pamilya. Ya diyang gipangutana nganong magsige na lang ni siya og bakasyon karong tuiga, ingon siya kay long overdue na kuno ning mga bakasyon na. Murag kita pa Hinoy utangan niya. Na ang vice mayor nga mauntay acting mayor nga gibili niya, nagsige sad og bakasyon. Nilakaw sad og iya. In fact, murag ikaduha na ning bakasyon na. Kausap ang bakasyon na mayor, pero usa ka buwan itong bakasyon na, ang vice mayor, murag ikaduha na ning bakasyon na. Murag Dubai sab kuno ang gi-punteria. So, ang dakbayan karon ang number one counselor, maoy acting mayor sa dakbayan. Kung yan kinin mo ang acting mayor, di sab kuno kaayo kasaligan. May kaayo sa paugnat sa kusog, pero way hanaw sa pangagamhanan. Ya, kung imo ko nung paminaon, katag kay sinultihan. Kung tuon man, doon ay dakong nahitabo sa dakbayan. Doon ay dakong krimen nga nasaksihan. Ang mga tao, huwag kahibaw, kinsay ilang sumbungan. Huwag nakapahibaw sa katawa, huwag unsay lakang sa lokal nga kagamhanan. Kaya ang mayor o vice mayor nagbakasyon sa ubang kanasuran. Kapait sa mga mulupyo ining lugara. Kapait sa mga magbubuhis ining syudara. Muragwa sila hatagi o importansya. Kaya nakadaog naman niyaging eleksyon, patuyang na lang sa ilang lakwatsa. Kaya nagsalig niyali, gawa na sila klarong kontra. Siguro tiyan, naniguro tiyan makadaog isang unsa pa'y daganan nila. Isang unsaon pa nila diri og salida. Binla na tag-slogan way klaro ang pamunuan nila. Daghang salamat sa padayon nga pagpakabana ug pagkigbisog pagtugkad sa mga implikasyon sa labing mahinungdanon nga mga panghitabo sa atong palibot. Aron kitang tanan, makaangkon sa kahigayonan pag-umol sa labing gawas nun.
labing makiangayon ug labing ligon nga baruganan. Mao kadto ang among baruganan. Unsay imong baruganan? Daghang salamat sa imong pakiguban.